Karon guys, magpacking na sad ko para Manila. Kapoy kay akong tiyan guys, sakit kay akong tiyan. Nag-LBM lagi ko guys. Ano siya? So magpacking ko. Na siya, mo na akong buhaton guys, magpacking ko para Manila. Ako pa may naabot ikan sa Boracay. So, mo niya ang hitabo. Nag-LBM ko after na mo sa Boracay. Oh my gosh. Grabe. Karon pakingonin na ako para sa Manila. Yung ugma guys, mag-day off ko. Kay mag-day off ko ugma guys kay mag-relax ako sa akong life. Nya, birthday sa akong anak, mag-18 akong anak guys, na mag-day off ko. Uli ko. Kay kinahalan ko na tambong sa birthday sa akong anak kay nag-18 na lang akong anak guys, so yung ko tambong-tambong. Gikan pag 2 years old niya. Na ako dito 1 year old pa siya. Nagatiman ko niya. And then pag 2 years old niya, wala na ako nakatambong. Hantod nag 17 years old siya. So, karon guys, mauli ko kay 18 na siya. Ako siyang i-surprise dito. Niya. And then, muna ako siya i-surprise. Siya kay bawa nga mauli ko. Then, kaya mag-18 siya. Mag-debut siya on 23. October 23. So, magpacking ko daan para ready na. Prepare ko sa among mga dadunon. So, muna siya guys. Akong tiya naggarang-garang pag yun kay nag-inom na utambal pero wag ako na silbi pa. Sakit siya po ng tiyan. So, inana. So, ano lang siya ang mahitabo guys. Kini, madalunin na ako. Ako din siyang, sweet. And also this one, I think so, this one. Let's see. Yeah. Can I give them the there? Put a lotion for dala na ako guys, dala na pa vlog kompleto para di ta makasaban. Okay guys,